everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Unsa man gyud ang imong pangan? Unsa? Nalimot ka sa kungan? Ayaw pag-iul na ko! Ayaw gyud! Ayaw lang kong tiunay sa imong pistola. Gusto ko mahibaw sa imong pangan. Tungod kay unsa, Salome? Tungod kay may amnesia ko. Unsa? May amnesia ka? Maka-amnesia diin ang imong tumor sa utok. Nadisgrasya ko. Mao nga na amnesia ko. Ug wa na ko'y nahinumduman sa nangagi. Ha? Pag-sure, oy. Nagsulti ko nimo sa tinuod. Ay, maudi ay nga dili yung kamusampit sa akong pangan nga Olivia. Olivia, di ay ang imong pangan? Hangtod sa akungan, nalimot ka? Hangtod ang atong panagkaila. Akong nalimtan, Olivia. Oy, pagtarong ha, kay... Na, mamusil ra ba ko kung maapiki ko? Ipaubos na ng palihog ang imong armas. Nagsulti ko sa tinuod nimo. Pag-sure, oy, basig binuang lang ng imo, ha? Wa ko magbinuang. Aray! Ayaw na! Kabot! Kung manion kag armas, ayaw pa duol sa imong kitiunan, ha? Wa ka pa mahibaw ni ana? Aray! Hoy! Kitang tangan magkod di mo bala ng akong pusil! Naniguro lang. Huwag naray mong armas. Karon, Olivia, unsa man? Mutuo ka na ba na kung na-amnesia ko? Kuan ka ng... Nganong gipatawag bang ko nimo? Unsa magyo imong tuyo nako? May pangutana lang ko nimo. Nakaila ka ba sa kumbana? Oo, kaila kaayo. Si Emmanuel Castor ang imong bana. Unsa? Pero dili ko suhito sa iyang mga kalihukan, ha? Kita raman ang suod. Suod ta? Oo, oy, suod tang managhigala. Kay dungan tang nanglaya sa bahay sa gupanan. Tinuod ka? Lagi. Wa na ko'y mga ginikanan. Wa na lagi. Nagkabuwag-buwag ta sa dihang nanglayas ta. Ug unya, nagkita ta. Minyo na ka. Ug ako sab minyo na ko. Pero, wa kami anak sa kumbana. Ug kamo sab, wa sab mo'y anak ug sa imuhang bana. Tinuod ba kining imong gisulti? Ay da, nga nung mamakak man ko nimo. Ug mauto, nagkasabot ta. Imo kong giseminar sa imuhang trabaho. Og gipaila-ila ko nimo kang Mrs. Grace. Unsa man na si Mrs. Grace atong kinabuhi? Mauna siya ang mangitag buyer sa mga bata nga atong makuha. Ikaw ang suod niya. Unsa? Hello? Noy Loloy? Ay, Dok, ay may babae nga miso sa kinita nga gisundan ni Ma'am Dorina. Pero wa na nilang dawat sa ilang duwa. Basin, lutsan na paingon sa pikas karsada ang ilang gisudlan. Ay, dili man, Dok. Ako mangilili. Ay, wa may lutsanan paingon sa pikas kina. Ang iskinita nga ilang gisudlan ay mao ang luyong bahin sa bahay. Kang kinsa maka ng bay. Ay, musuway kong pangutana, dili, Dok. Kung mao ka na, nahibaw ka kung hain magpuyo ka ng Mrs. Grace? Ay, wa ko mahibaw, oy. Ikaw may iyang kontak, nya dayon ako. Kamu ang kanunay nga magsabot. Ako, mangita ra kong bata nga makuha. Mao pa. Maura na'y akong masulti nimo.
mga sakop na tag-sindikato sa dihang nagkita tagbalik. Ug mga minyo na ta. Ang akong bana, patay na. Kay miuban og panulis. Oh, nga no magka. Kinahanglan tabangan ko nimo. Bahin sa usap na. Gusto kong mahibawan kung unsa gibuhat nako sa bata nga katapusan nimong gihatag nako. Ang batang si Elizabeth. Ngano nakahuna-huna man ka nga pangitaon ang bata nga si Elizabeth? Ayaw na pangutana. Importante nako ang maong bata. Oh, maodi ay nga nawa ka. Kay gisibatan ko nimo. Nahibaw ka na nga wa ta kasibati. Nadisgrasya ko. Wag yu kay mahinumduman sa imong pagkadisgrasya. Wa. Ayaw na pangutana. Sige na. Tabangin ako kung unsaon ako sa pagpangita ang bata. Kalma lang good. Maghuna-huna pa ko. Ayaw dugaya. Gusto na ko mahibaw kung unsa kadako ang akong sa maong bata. Nayabag ka. Karon pa ka mo angkon nga makasasaha ka. Oh, unsa? Sa una, isog kayo ka. Wa kay gikahadlukan. Ha? Naibaw ka ba nga sharpshooter ka? Oh. May ideya ko, pero dili ko sigurado sa akong kaibaw. Pero dili ka na ang akong tuyo nimo. Ang batang si Elizabeth, kinahanglan nga ato kining mahibaw-an kung giunsa gyud ako siya. Oh, sige. Maghuna-huna ako. Magsugod ko sa akong pagkuha sa bata sa carnival. Wa, manggid, boss. Dili ta mo surrender. Kinahanglang ato gimaukay ang tanang mga sikreto ni Salome. Boss, nga nawa masag ka mahibaw-bahin sa yawi, boss, nga banam ka niya. Nahibaw ka na gyud sa rason. Milikoy ang utok ni Salome. Oh, ha? Kalit lang siyang nausap. Bitaw, boss, no? Naadyo gahin nagkapalikoy sa utok ni Salome, boss, no? Nga, misukol mo siya nimo. Ayaw na kong pahinumdumay paana. Sige, ang sunod kwarto na sab sa mga bisita nga atong tanahan. Okay, boss. Dok, maniud to ka na? Unya na nang. Pabuto na ko si Dorina. Ala, nyag madugay pa rin itong pauli, Dok. Magutman ka? Ay, ito, Dok. Unsa na may balita ni Luloy? Nasundan niya si Dorina nga milipot sa usa ka bahay. Ug wa na gyud mo gawas hangtod karon. Unsa? Uyala, nag-unsa man siya dito sa sud in town? Ambot. Pero may laing babae nga nakita si Noy Luloy nga misud sa gisudlan ni Dorina. Ug wa na sad nimo gawas. Ala, Mao na kani ang iyang kaila nga gipangayuan niyang tabang. tabang? Tabang sa unsa man, Dok? Nangayo siyang tabang sa laing tao aron makit-an ang among anak nga gikidnap pila na katuig kami labay. Unsa? Sa dihang ako nang nasuod sa bag ang bata, mipalayo na dayon ko sa karnival. Uban sa akong bana nga maoy nagda sa motor. Unya, ako kang gitawgan. Okay, sige. Padayon. Unya, mitubag ka nga mag-abot ta dinhi. Mao gid ning baya ang atong abutanan. Misulti na ko nimo ana, di ba? Unya, mauna to. Miabot ka dinhi, dana ang bata. O say kung gibuhat dinhi, sa dihang miabot ka. Naglingkod ka dinhi sa imuhang kama. Ikaw rang usa, naghinukto ka. Murag do na kay dakong problema. Unsa? Mao na to. Akong gipakita nimo ang bata. Imo kining gitutukan. Unsa? Unang higayon nga mituto ka sa atong mga biktima. Ha? Nga naman. Misulti pa ko nimo sa hinungdan ko nga nung gitutukan ako ang bata. Kuan. Husto. Nangutana ka sa ngan sa bata kung nahibaw ba ko. Maabag gini ang akong batasan. Mangutana ko sa ngan sa bata nga imong kinidnap. Dili. Unang higayon sab nga nangutana ka sa pangan sa bata. Maunang gisultihan ta ka nga Elizabeth ang pangan sa bata.
Kay nakabati man ko sa singgit sa inahan ni ini nga nangita niya. Unsa? Onya, human akong sulti nimo nga mauna ang pangan sa bata. Gipalakaw na ko nimo. Ug unsay sunod nga nahitabo? Nawa ka na. Gikontakta ka pero dili na ka makontak. Mao nga nagtuo ko nga gusto nimong suluhon ang halin sa bata. Mao pa. Maura ka na akong ikasulti nimo. Saman, may lain ka pang tuyo? Kanang Mrs. Grace. Gusto kong makakita ni Anang Mrs. Grace. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!